Mag-Christmas party ko ta. O sige, mag-party ta. Invite sila tanan as long as ma-enjoy na to ang party. Starbird. Wala man iklaro si Busing oy, nangimbitaw niya Starbird ra. Good morning, Eva. Good morning, TJ. How are you today? Kumusta yung kinabuhi karon at Eva? Okay kay sa alright. Ikaw, TJ, kumusta yung kinabuhi karon? Oo, Domingo. Dapat sundin na to atong January nga chug kay ta. May yung modern sir. Ha? May yung modern. Ambot ang budlag. Di wa ko sabuti mo ni something sa kuha nga to the highest level ba? Sir, Unsa man? mas maayo hinuon kung mag-Christmas party ko ta. O sa Christmas party tiga January naman karon. Taga-Christmas party itong niya, itong Pasko ko. Kaon na bitaw no? So sa may gusto ninyo? Kunang mag-party-party ba? Party-party. Ikaw, TJ, gusto mo ka mag-party-party? Oh, sir. O sige, mag-party ta. Ya, kita-kita na sir. Ang gusto ka, invite mo mga anak, pani Adria. Ikaw, TJ, invite mo pamilya. Kalayo sir ay. Aso Christmas na lang sila. Hayop ka talaga! Invite mo itong mga pagumangko niyo gagmite eh. Invite na itong mga parinti niyo mo. Basta invite sila tanan as long as ma-enjoy na to ang party. Wow! Gets nyo? Okay kay sir. O, naraman dahil na. So, ano yung itong nabuhaton? Mga ligot ang swimming pool bago mag-party. Okay? Tanong kamutan na ito, ano ang best party ng experience nila sa ilahang kinabuhi. Okay? Okay sir. Okay, sige na, invite na ninyo. Kay manilingan sa ako. Hello neighbors! So mo na mga boss no, karang adlaw mag-party mi pero mga ligo sa midaag swimming pool. Mga ligo sa swimming pool karon, pero dili lang may magbasa. Napatay yung nana, mga ligo niya dili magbasa. Anyway mga kauban na mo karang adlaw kay mga anak niya ti iba, pag umangkon sa ako ang editor, wag mong subukan. Basta kay mga pamilya sa kauban na mo sa balay. Karon gihubuan na mo si Troy kay gusto naman kayo maligo. Sus ang simod o nagburot. Sayang ning bata, kompleto mo ta ni kaon nga nung ningunani mo ni siya. Pero syempre, kailangan sa nato ligo og shower bago ta mo tuslob sa pool. Maura siguro ni nag-shower nga wala kayo nabasa. Pero sige lang, ang importante nalingaw ang mga bata. Pero dili na sila mauha kay mga tigulang naman na. Mga bata ba, bata? Min dili ko malangoy kay lalong. Nagaliog ra man na sapato. Sir, gigutom na mo? Kuha na ko ang pamalakasan ng snack. O sige te, palihog te. Kani ka snack. Oh, sige. Kaon na niti. Kaon mo lang. O sige, dali na mo, mga ano ta, snacks. Bro, balik kayo ni. Basta man ni Starbird. Ibang party, wala lechon diri ah. Ano, saan mo na yung mga bataan eh? Lechon, gusto ninyo? Oh, lechon. Ikaw, lechon, pwede mo ha? Oh. Amay eh. Hello? Pwede magpalutog lechon? Sige, deliver karon dayon. Nirequest ako mga bisita. Salamat. Manali lechon maabot karon. Kau sa mo Starbird daan. It's Starbird lang sa ha. May juice oh. Agwan taon sa nato ni Starbird min. No choice man ta. Inom ka? Inom ka? Sure ka? Tara. Gago ka ba? Starbird. Nice. Isa pa. Nya, kanta. Wala man iklaro si Busing oy, nangimbitaw niya Starbird ra.